Yadan. Buat aja nang belakang terus dulu. Kita tuh ini. Ayaw padaan nila. Sama bor mo. Oo, alam ko para natin. Haleluya. Ang dili mataro nga maghuhukom. Kinsa man ang hinungdan ni Yabaswa sa diha niingon siya. Ang mga tao kinahanglang mag-ampo kanunay ug dili magkaluya. Lucas 18:1 laktaw 5. Laktaw 5. Kung kunya ginlan sila ni Yabaswa sa usa ka sambingay sa pagpahayag nga kinahanglan mag-ampo sila kanunay ug dili magluya. Laktaw 5. Apan kay nagasamot man kanako kining babaeng balo, ako na lang siyang panalipdan. Base unya hinuon maugtas ako sa iyang kanunayang pagbalik-balik. Ano man dili magkaluya. Ang tao. Kita. Unsa may batasan sa maghuhukom niining igara sa bersikulo 2. Siya miingon kanila, usa ka lungsod, ihay, usa ka maghuhukom nga walay pag-ahadlo, yabang, di pagkahot sa mga tao. Wa pa gi batasan. Hindi manukon sa mga tao. Diha sa syudad nga niadto niining nga maghukom ug alang sa unsang katuyuan sa verse 3. Ug sa maong lungsod dihay usa ka babaye balo balik sa kadto kaniya ug sa mag-ingon hatagi ako justisya batok sa akong kaaway. Balik-balik sa kanya. Kaya nangayo sa justisya. Bakit sa mga kaaway? Ikaw pa. Gisugdan ang paghukom sa wala matagad sa iyang hangyo apan sa kalugayan ang maghuhukom mitubag sa iyang hangyo sa unsa nga katarungan. Bersikulo 4 hanggang 5. Una imbaling apan sa ula ilahi siya mingon sa iyang kabalingon basin tuod wala ako mahadlok niya ni maghatod sa tao. Magtawad sa tao. Apan siya nagasamot man kanako kining babayeng balo, ako na lang siyang panalipdan. Base unya hinuod wagtas ako sa iyang kanunay pagbalik. Sa 5, siya baswa wala mag-ingon. Siya nga may igulong apan. Sa verse 6. Verse 6. Mingon patalingogi ninyo giingon sa dili motarong nga maghuhukom. Mag-ingon nga siya nga may igulong apan makadungog sinunod siya. Kung hindi ka kakwa, di yung panambaling uwakit eh. Di kadungog. Kadungog. Sa pagkuanhi, sa pag-usad, siya baswa, makakaplag ba siya o pagtuo dinhi sa yuta? Bersikulo 8. Kuanhi sa pag-usad, siya baswa, makakaplag ba siya o pagtuo dinhi sa yuta? Bersikulo 8. Huwag dili justisya ang iyang mga kanili. Wala nagatuwaw kadto kaniya maadlaw og sa mga gabi nangay-nangayan man niya sila. Sultihan ko kamo na iyang hatagan sila justisya ngani inabot sa anak sa tawo makakaplag bakaha siya pagtuo dinhi sa yuta. Bersikulo 1. Ang katapusang bayan sa verse. Bisin kita nag-ampo kasi doon maminaw. Dili na niya lagay-lagay yan. Wala niya pasagdi. Dili sa maghuhukom nga. Di ka po na siya paminaw. Wala, ako na namin ko ano. Dili di ay kayo. Mo day say, mo day pasabot ato. Nga dili ilangay-langayon. Eh siya gani daw naminaw gani siya.
Di kung sige daw mga Di kay tubagon lang nimo kay gialingog-ugan na ka. Kaning mahuhukom ni Dres Yuta. maghukom sa yuta. Oh. Nga dili saman, dili ang mugay ang uluhan mo na. Dili matarong nga maghukom. Wala murag mo ni kining mga mahuhukom na to diri sa Nga sa yuta ba, sa yuta na. Sa diya mo anhi pag-usab siya ba sa makakaplag ba siya o pagtuo din sa yuta sa bersikulo 8. Tiyan ko kamo nga nagmadali. Iyang hatagan sila justisya, nani inig-abot sa anak sa tao, magkapulag bagahan siya pagtuo din sa yuta. Ang Diba tulungan na ang tulungan ng sulting na itungod sa usa ka kasalim. Ngayon lang. Nga nagakupot sa pagtuo apan kadaghanan na nagmantala Maguda. 2 Pedro 3:4 siya Yasua versikulo 4. O magaingon, hain naman ang saad sa iya pag-ani. Kay sapat sa pagkamatay sa mga bahan, ang tanang mga butang nagapabilin, man nga maor gihapon sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. 14 siya ba sa wala maggangan apan siya nagpailubon alang kanato sa ang 2 Pedro 3:9 kapitulo 3 bersikulo 9. Bahin sa iyang saad niya ba dili nangilangayon si anang paglangaylangay nga maoy pagsabot sa uwan. Inunuas siya mapailubon kaninyo na wala magtinguha sa nga adunay mahanaw kung dili nga ang tanan managpakabot unta sa paglusos. Wala siya naglangay-langay. Kundi gitas-an niya iyang pailog. Kay kung magdali siya, walay maluwas. Gitagaan ta niya chance. Saan na niya sa mga ginusul para sa pagbalik niya Naa siya'y ma. Adunay mga tao sa yuta sa diha mo anhi pag-usab sa baswa o makabaton o kadaugan pinaagi niya baswa basaha ang 1 Tesalonica 4:14 hangtod 18, 1 Corinto 15 57-58. 1 Tesalonica 1 Tesalonica 4:14 hangtod 18. Kay maingon nga kita nagatuo, man nga ang Bisaya namatay o nabanhaw, maingon man usab. Sila nga mga namatay, pagadadon nga unya niyaba pinaagi kang niyabaswa uban kaniya. Kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong niyaba. Nga kitang mga buhi nga magapabilin mahangtod sa pag-abot ni niyabaswa, dili kita magauna kanila. Nga mga namatay, kay siya baswa gayod mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan nga mga manghanda og sa tingog sa trompeta sa ani yaba og unya ang mga namatay diha sa Bisaya una sa pamangon ug kita nga mga buhi pa mga nga mabilin pagkasapwahon nato sa mga panganog tuhan kanina sa pagsugat ang yabaswa diha sa kanginan o sa ingon niini kita magpag-uban nga niyabaswa sa tanang panahon. Busa pag dinipayay kamo ang usa sa usa pinaagi niining mga pulungan. Basaha pa yun ang 1 Corinto Ilong. 57. Apan salamat niyaba nga mao ang nagahatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong agalong niyabaswa Bisaya. Busa hinigugma o mga igsoon kinahanglan magpakalig-on kamo dili matarong sa kanunan. Maggayaon sa buhaton niyaba O makabaton pa o kadaugan pinagi niya baswa. Baton. Ano? Baton kayo kay Makabaton ginaamay mo. kaluwasan. Kay kaluwasan man ang gihapon. Mo lagi, di ka dapat maguna. Hindi ato paabuton. Tamag dali. Oo, di ka magdali-dali. Kaya masig ampo na magdali,
Nanyo, di pa dito hingpit. Di takaangkon nga di ta maapil atong sa kuwangon sa panganon. Ang po na kayo, naka-timeline po na ang plano niya ba yun? Nga anay pa na. Apan, salamat niya ba nga mao ang naghatag kanato sa kadaugan pinagi sa atong agalong niya baswa Bisaya. Busa hinigugma kung mga igsoon, kinahanglan magpakaligkon kamo dili matarong sa kanunan. Maggayaon sa buluwaton niya ba sa kasayran ninyo nga diha niya ba O makabaton pa o kadaugan pinagi niya baswa. Baton. Ano? Baton kayo kay Makabaton ginaamay mo. kaluwasan. Kay kaluwasan man ang gihapon. Mo lagi, di ka dapat magtuna. Hindi ato paabuton. Tamang dali. Oo, di ka magdali-dali. Kaya masig ang po nga magdali, nanyo, di pa dito hingpit. Di takaangkon nga di ta maapil atong sa kuwangon sa panganon. Ang po na kayo, naka-timeline po na ang plano niya ba yun? Nga anay pa na. Basahan gini mahimayaon o madapugon. Nga pagbalik gikan sa pinadayan. 15 puno hangtod sa kung diha sa kalingitan nakita ko ang laing kilimagon, dako o kahibulungan nga mao kini pito ka mga manununda nga may pito ka mga hambak nga mao na lang sa katapusan kay pinagi ini matapos naman ang kapungot niya ba. Kung nakita ang daw mura kusa ka dagat nga bildaw nga sinaktan og kalayo og sa daplin niining dagat nga bildaw ang mga manag pagkadaog batok sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og sa numero. Sa iyang ngalan nga nagtindog sila nga may mga alpa niyaba diha sa ilang mga kamot. Ug sila manag-awit sa awit ni Moises nga ulipon niyaba og sa awit sa kordero nga nagaingon. Dako og kahibulungan nga ang imong mga buhat o yaba nga makagagahom sa matanan matarong o matuod nga imong mga paagi ug hari sa kapanahunan kinsa bay dili madlok ug dili magahimaya sa imong ngalan o yaba kay ikaw mao ang bugtong mga nga balaan ang tanang kanasuran mga bot ug managsimba kanimo kay gikapadayag naman ang imong mga hukom. sa akin yung mga ang mahimayaon o madaugon sa pagbalik ikan sa pinadayan. Last nga hampak, pila to? Pila ka hampak ang last gani tuman? Zion. Pito ka last nga hampak sa pito ka manulunda. Zion hamba. Dala na siguro panahon na nahulot na ang pailog sa tunang itong amahan. Ano ma? Sa baptison na natuki yung kabuntagon, pinaot kini makahatag dugang kaligos matag-isa sa pinamuhi mataro. Wala. Ini kalimutan na aros pagbalik sa itong langit ng amahan ipagpakanaon na niya si Basuwa pagbalik aros paghukom ang ini kalimutan na handang ta yung magsuto o mudawat sa kinamuhi o katapusan ni Taganas mo. Hallelujah!